Kini ang Atraka Balita 943. Laing lokal nga balita diya sa Pamplona. Padayon karon ang mga doktor o nurse nga pagbakuna sa mga katawhan sa laing-laing munisipalidad o syudad ning probinsya sa Negros Oriental. Kini mao'y tumong aron mapaspas ang pagkapot sa gitawag og herd immunity aron masumpo gyud ang pagkukayna sa virus mo ang COVID-19. Si retired police officer Crisanto Garret Jr. bisan pipila ka mga tao sa lungsod Pamplona ang nagdumili sa pagturok sa bakuna batok COVID-19. Apan aduna jay uban nga naginaminam nga magpabakuna. Mao nga giawha karon ni retired police officer Crisanto Garret Jr. nga kung mahimo magpabakuna gid ang tanan labi na katon edad og 18 pataas aron maprotektahan ang kaugalingon sa virus mo ang COVID-19. Sumala pa niya nga nagulat na lang siya sa ihang turno o kategorya nga magpabakuna siya gani matud pa nga sunod semana ang iyahang schedule. Ani ang pamahayag Crisanto Garret Jr. Ako sir gihawag na akong katawhan sir nga mao man ni programa sir nga usas makasulbad sa para ma-neutralize na ang atong panginabuhian magpabakuna gyud ta sir. Kay ingon man giawag na sige sa tong gobyerno nga kinahanglan ko. Ako sir base next week magpabakuna nako kay ako sir gapakondisyon focus kong lawas kay sayod man ta nga ang bakuna kuan man na siya para virus mo na siya nga para ma-immune atong lawas. So kinahanglan kondisyon gyud tong lawas bakunahan ta. So next week sir magpabakuna ko. So ang mga katawhan sir giawhag na ako sa Tibok Pamplona sa kadaiyang barangay sitio nga magpabakuna na mo kay kani siya usanis makasulbad nga makaliyok-liyok na ta sa atong panginabuhi adlaw-adlaw nga kita og na magay mutakboy nga sakit dili ta kanang severe ba kanang mild ra ang atong makuan kay tungod nga na naman tay pangontra aning virus. Okay. Kini ang Atraka Balita 943 Local. Si retired police officer Crisanto Garret Jr. sa lungsod Pamplona eksklusibong nahinami sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.